Ang gipakitang suporta sa Asenso Osamis administrasyon ngadto sa mga membro sa PWD dako kini og impact ngadto kanila tungod kay sa pagkakaroon ang mga membro sa PWD mugawas na og malasigon ug wala na usab makasinati og diskriminasyon tungod sa dakong suporta sa kanunay Asenso administrasyon. Kanumduman nga mokabat sa 35 ka mga assistive device ang gipang-apod-apod sa mga PWD atol sa culmination program sa ika-48 Disability Rights Week nitong adlang Lunes. Ilang nadawat ang naglangkob sa wheelchair, crutches, walker, commode chair o guban pa. Siya og impact no kay ang atoang mga PWDs karon na mugawas na sila og inspired na sila, wala na sila nakasinati og discrimination tungod sa pagsuporta sa ato ang Asenso administration. So malipayon mi sa sektor sa PWD nga padayon og hugot ang suporta sa ato ang kagamhanang lokal sa pagtabang og paghatag og mga assistive devices sa atong mga kaigsuonan nga PWD. Si Jose Eugenio Sapra, focal person sa CSWD. Sa nakalabay nga semana subay gihapon sa pagsaulog sa ika-48 Disability Rights Week, ang mga membro sa PWD nga makalihok pa o gustong motrabaho ang gibansay-bansay kini sa paggama og longganisa ingon man ang pagproses sa bangos pinagi usab sa TISDA. Alang sa DX Dili Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.